Bakit? Bakit? Ay, bakit? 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 Huy! Huy! Ay na! Kaya nga ta ka nung mangkigtot. Tatayag pa nga bakit nga bakit? Ampay bakit? Pangati! Ming-ming-mingam dita! Ay na po patulala ka manain! Ay na! Barbaro tawa na ba ya? Problema anak garod lakay. Maproblema ka? Kanya? Katagitaw utang mau! Ang nagarudan, damagampay. Ay na po bakit? Maproblema ka itata no pangalaam ti pagbayad mo kadagita utang mo gaputa nagpabungga ka bakit ti sagana ay di Paskwa kanda ito'y barong nga tawan ay na po bakit day tati kong kunakkanyayo kahit nganoan niya ti adda isulatan bakit yung nay ipapilit mo may anya dadi ko nam kanyak may mayat adot isagana lakay tapno maswerte ay na po bakit kanya nga itata swerte garod day ta bakit ay na po pabungga kan to mga pabungga mano nga putahe tin saganang bakit ay plus dagita bilog-bilog nga prut-prutas mo nga uray na kanginina apa ingid kada mo nga ginatang bakit ay na anya swerte garod tata bakit ha swerte nay nabangbang lisanggan bakit isagana tapos nagiging prutas mo nga bilog-bilog bakit malunglong showtime king kaila ko ha bakit tapno swerte Dagarod pa gumatang, kinaperde lang arudan. kaya niya garaw di malas bakit ay nabaw nyangay pangalaam garod tata ti pagbayad mo kadagita utang mo bakit yan ay naabaw, into naman minsan nga Paskwakin barong nga tawag, umutang ka ba na, hindi ado bakit, tapno ado, ti sagana, mas bongga bakit, ay. Sumanauka. Agbiro ka man gamin ti trabaho, ano ti pagbayad ko kadagita utang ko. Nagado nga sinaumon, problema anak lang. Ito ka bang silakay?